Kinsa gyud ay si Haris Chandra? So, sama sa giingon ni ma'am no, diri na gid ko batang guswan na gyud sa gasang pagita since birth. Kay ako ang papa, diri na pud sila mga Ruiz diri. Then ako nga pagkatao kay dili jud kaayo ko ulawon, pero maulaw gid ko sa mga kanang bag-o nga mga tao. Pero if ma-close na, saba na pud ko gamay ingana. Saba gamay. Oh, ingana ma'am. Tapos karon makita mo siguro ninyo nga marag nervous gid kaayo ko, pero okay lang kay ganahan pud ko og exposure kay akong dream gid sa una, gusto pud ko mag-artista. Oh, why not? Pero marag dili man siya para sa ako, ma'am. Nga naman. Dili kay ko confident gid sa camera pa, pero ana ma'am, basin lang. Oo, who knows? So, diba? Marag exposure na ni diri sa DXMU siguro. Oo, tapos kuan pod ko sa CMU Lab ko nag-graduate og high school, then active pod ko sa among student body dito. And as well as sa akong first year pod here sa CMU, gaserve pod ko sa Casco as well as sa Siglakas Club. So, shout out Siglakas Club. Wow! Daghan na kay kag mga involvement, Haris, ha? At a very young age, bago pa ka diri sa CMU. Yes.